Majong adlaw. Dami karon sa kuan guys, buluon sa nigi? Rock formation. Rock formation buluon guys. Nindot kay view diri guys, pakiton mo na mo unsa dito sa kuan guys, Ibabaw. taas sa ibabaw. Sa tatas si babaw. Sa kami si ibabaw guys. Tara. Kita to. Uy, kapoy-kapoy. Yan na nang gisugdan. Go! Go, dili guys. Subanta guys. Antod yung dila mo. Abot sa tuhod. Ibabaw. Balik na oy. Kuya oy. Ikon pa pilipil. Kamunggay mo na. Pilipil. Kamunggay. Kamunggay. Kamunggay ko na guys, pilipil ang good ni. Nindatanan guys oh. Dili ka doon. Matagag ka ng mga tipak na bato no. Nalagi kay kanding po. Nami mga kanding iributang. Wow. Nindot ka view dito. Ba guys oh. Nindot kay view diha. Taas guys sa kapata. Sige, lakaw. Gihangat na ko. Naman ka ni si Bata? Ha? Delikado rito pinakibabaw kay kuha na kay nada gubat na. Hangat na guys. Gihangat na ko guys. Daga na kay kahoy dito sa babaw. Saan niya tataman? Nindot pa yan dito po. Alat na may kadya paladaan o ilaw mo ba? Ma, munisan mo na itong mga tayo dito na. Kanding. Kanding oh. Kaon na ba ni? Pilipil. Hangat na guys. Naglagahang ilong sa hangat. Diara sa. Wala na magay sumpay dito. Mahulog mo dihan, arapan na ikuan di agihan. Yan na miss ibabaw guys. Pangrapan na diha. May buwak sa. Buwak ko sa buwak ka. Kit kaya buwak sa akon guys oh. Kamunggay. Pilipil. Pilipil mong god yung kamunggay. Hangat. Gi, ayaw diha gi, mahulog mo diha. Wow. Kita dagat. Mo rinig ang ibabaw? Napa dito gyud. Asa? Rudi na noy. Kita gibawal na magina diha oh. Dito sa busta. Nanindot kay view dito guys Slow oh. mo pa. Paana ba?
Ilalim ra na karsada na. Ay na mo dia mahulog mo dia. Ay na dia, ay na dia. Picture sa ko pa dari ko ano dari. Guys, oh. Nindot kayo tanaw nito, guys. Nindot kayo view. Makawagi stress. Muna simbahan sa Buloon. Lamig kayo tanawon ng mga buwan. Structures ba? Simbahan sa Buloon. Mo, simba ko mahulog nila. Karsada na naman eh. Ay lagi ni goros ko na. Hi pa. Gi. Nagusto mo ka diya. Nindot kay tanawon sa kwan guys oh. Babaw. Nindot kayog view guys. Makawagi stress. Manikwan guys, Buloon. Buloon rock permission guys. View kajos ubos guys oh. Ah guys, nindot kajo. Kwan karon guys, kanang January 14 anniversary sa amuang kwan guys. Civil wedding mo nang gisuri mi ni Junjun Dani guys. Kay kuan nindot kuno kanang na view. Kaso lang mura magkuan. Aglukon. Kinas taas. Pero nindot ka kuan guys view. Inagmulantaw ka sa kadagatan. Nasubos. Ah. Hi guys, saranang lipada. Sigat ras yung hulog ka diya. Ay gatras dia. Lamig kaso dari guys, kaya kahagnaw. Hagnaw kaso guys oh. Ay hagnaw boy. Lubi hagnaw. Hagnaw guys. Ang lamig kaso lang tao nagdagat guys, nasubos. Hagnaw kaso bisa ka nangangat o ka nang sinaka sa hagdan. Pero nakabot sa taas. Lamig Hagnaw. na kaso sa pamati kara ng kahagnaw. Hagnaw mo ng hagnaw guys. O sila kasabot og hagnaw Dikot guys. sinila Ako rin gyud. nakasabot. Kana gilalo mo na pangpang yun na. Kami mo singgit. Oh. Guys, comment Dito tara. comment down below guys kung ano Basta si ito, meaning basta ng ito. hagnaw. Ano na sa may ko ano kabakal. Karang kahagnaw guys. Dami kajos kamate, makawagi stress. Hagnaw ko no guys. Si hagnaw. Comment ko no guys, o kanang kinsa ko rin nakasabot o kanang hagnaw. Comment down below ko no guys, o kanang kinsa nakasabot o kanang nay hagnaw guys. Hagnaw kajo guys. Lami kajo kanang kwan guys, pamate. Bisag gihangat kog taman og sinaka. Inagabot nimo danis taas, mawagi mo hang ka hangat. Kay hagnaw man. Hagnaw. Hagnaw ko no. Hendo to sa view eh. Nindot kajo view guys. Dagat ang boy. Tagak yung sipon diya ko. O ano ba na oh? Muna nagkasada. Kasada na nagasubo. Delikadong tigmutas. Pasti ginignaw na mo diretso may sled diretso siya. Pero nagiuba na mo kuan diha. Nagiuba tang palanginaw ning bakal. Wala ra bay ko nagdanan no. Mura ra siya Gani. kan. Tangan ang tapo ni nila gingani dia subos ba? No? Kaduwa na mo na og diha. Na minute na. Paluma-luma diha. Nainit diya katong color green. Ako magpaluma-luma Adi diha. ko bahala ko rin noon. Pero kuan man oy. Kanang kuan na nagabok na ba pagtagak niyo dito nalusot po kasi lalom. Di po kumukuan diha oy. Mag-agbong ka diha dito kas karsada, og naisak ganan mo piit kas karsada. Bisag di pa ka mabot kasada. Gampo lang kay gambak nimo madityo kas dagat. Patay Ay, gyapon ka dagat nga mahulog ka dagat to diha. araw. At kaning ubos Sada na, bato. na. Tanaw ni mga sakyan na nangagi. Naglalay sila kayo sa karsada og kuan hagnaw. Paman sila kasabot guys. Guys, nagkuan dai mi karon guys, couple t-shirt dai mi kay
Kuan man namo ron anniversary sa amo ang 14 wedding years. civil. 14 years na mi guys. Muna nga. Niya na siya nga isa ko numing isuroy. Kaya wa man mi ika-celebrate dito sa bahay guys. Nang suroy-suroy na laman mi. May halo sa sulod pa. 14 years. Usaray bibi. Una ng bibi oy. Na naman good kay baby. Tulo ka po. Rose, Honda, Yamaha. Kulang na lang guys, Kawasaki, Suzuki, tanang brand sa motor na ano. Mo na lang ito mo ang baby. Ano gina, ang relasyon isa lang, stick to one lang. Pagka binata, daghanan. Paramihan ng padaghanay o kanang uyab. Karamihan Pero lang. pag minyo na, isa-isa lang. Mo na nagminja bang ka paramihan na ng asawa. Lain mag-prinsipyo. Pagka ulit taon ako, padaghanay uyab. Tagbaw, pagka minyo. Pangutana na baki, manguya ba ning nga oh. Uy, nani lang ni Dong. Ay jog milay taning naw nga bisag murag nignaog. Murag naog tao magyapon. Dagan. Pilingon kay guys no. Pilingon kay Dagan guys. kayo na ko ani. Dagang nailad. Pero nangawat og number guys. Ay, sabak eh. Nabuking naman di ay. Na pwedeng ikuan secret. Asa man taron pa? Asa man ta dito? Laho santod mahurot ang gasolina sa kutob, pauli na punta. Magkuhan ko na mi guys kanang mag-picnic si Kuan. ekonomi sa kwartil sa kuan guys uslob kaya tumajid mi diha mag Kananan. kananan basta mag road trip mi. Road trip. Road trip naka kuan ako guys naka Gigoto man siya. nakajungit-jungit na. Tara na. Bye guys, see you ta dito sa kuan. Sa plaza sa kuan guys. Daang Oslo. lungsod sa Oslo. Oslo. Hindi kita na nilang bukid siya. Lami kadyo tanawon guys sa bukid. Itibok simento pa. Murag kuan na siya munisipa kuan kanang kuan sa ha? Me, kaon me oh. Meomi. Lala. Ayoy, bung kita gikas tagiyag yun jud kawato ng kanding oy. Uy. Wala ko diya. Tagaan ino pagkaon. Di man siya. Adlok ko. Yan ako higdanan, ngarang ko taas. Di ana pa hagdanan guys, ngarang kataas. Ako yung nabe. Pang nami guys. Kuno. Hip. Huri! Hip. Huri! Mingaw guys. Wailay naglakwat sa Kamera. kamera. Samantala na mo panahon nga dili init. Kay ug mainit man gud guys, batik isak andiri. Oo, gani karon kaway init. Kaya huwag mo nga ni karang inita na. Sa Japan siguro ko ni sinaka, karang taas sa kadyo agdan. Gusto mi naliligid dire oy, kapoy na oh. Pasirit anang kuan, pasirit patitit anang tubo sakay ba tapos padalos os. Tagak pa lang kasbangin ni Noy. Pwede manggod sakay palwa kasoy kag palwa wala wa mo kasog palwa god. Magpatitit gig ba? Patitit ba patitit. Kamura oh, kusulay. Namusakay sa paluan dyan. Magpadaos-os. Ano gani patitit. Padaos-os. Patitit ba patitit. Parang mga patitit. Dawa na lang yung tricycle. Oy sa tabi sakit mo tuhod tiguang naman ko oy. Ayay! Kita ang tuhod. Tiguang na ko na sakit dahil diyang todong sinaka. Sakit Buti na naging buhok sakit ko. na ang tuhod guys ah, pero gwapo gyapon guys ah oh. Ay! Mapo ko na siya guys. Uy. Dagang na kuan eh. Dagang nabihag. Nabihag. Murag og naong tanaw og naong ani murag si Rene Cristas. Kailan- Mapakauta na, kanang rinay dito sa ituraan ba na? Oh, pangutana yung mama, gwapo pa na. Ako din na si Rene Requistas. Ibiyo dito sa tubangan. Balo ninyo, murang dati yung mga tayo. Murag naong tao, murag naong.
guys, ito na po yung kwartel kami niutos sa binito. Yang BMW mo niya mo BMW. Mura na ni BMW guys nga binutang at mga trapal-trapal mga Siyempre yan naging ang mga kuan. Oh, pamilyos. Nyagwa na mi kagas, mamasayro sa ami kay mo ipalit og gasolina. Ayan, guys, BMW. Mo na mi kakampi sa biyahe. ano pa di ka ba? Ano yung kuwan? Tropa na mo. Guys, kabadyo. Oh, pasa na ko ikaw na po do. Iyo pa mi Diretso mi sa kuwan, guys. Balik mo sa Oslob. At tumi kuwan, guys, maniudto. Ito dito sa plaza dyan. Kita-kits na lang ta dito, guys. sabay tayo nangangarap nakalipas ay babalik natin. Sa'yo ang tatanong ang pag-ibig ko lagi sa'yo ay bukiling na. Hi guys, dyan namin sa kwartel guys, sa Oslob. Maniot to sa midari guys. Hindi akong pagkaon guys. Pagkada guys, namalit may ukuan guys. Puso, o kanang nai pritong manok. Puso, pritong manok guys. Sa Prisong mga manok, paniot prisong. to. Lama. Ngayon sa ta guys, oy pangagda mo. Hindi tatlingog kay gutom. Mungan sa mi guys. A few moments later. So guys, sumano may paniot to guys dyan. Mudit sumis ka nang nayuhangati sa kuwan tanawan. Nakita-kita na lang sa dito guys. 1 hour later. Ayo. Ayo. Gano ni guys. Ama ng mama. Kuya. Nasga. Puro. Kami. Kami dito. Ano ka kaila to oy? Ha? Tuyo. Di man ang tabi mo. Mo ni nga ngati guys nga nadani sa kwan guys Oslo baran ni siya kakugihan. Dagan kaso sa kanang may mga tanom nga mga utanon guys. Patanawon ka na guys sa ijahang mga tanom. Now guys. Mo na guys sa ijahang mga tanom na ikuan sili. Na guys sili. Nagyang tanong nga sili. Diyan na po siya yung mga tangkong. Na guys, na tangkong, na sibuyas. Na gani, sa manite. Kani? Sili. Sili. Bago pa na siya kay mag-apil na kuntis na apil sa Kuan, maapil man gud ni siya kuntis guys. Sa una nakadaog na ni siya guys. karon nagutro. Sa otro na pud pa kuntis, apil na pud siya. Nga ko'y bago ang gihimo nila. Mo ni among igsuon guys nga pinaka pugihan. Ara ni siyang kakugihan na si Jara nagkanda ni guys nagtrabaho. Kana si Jara. Napagani guys oh. Napa si dahan gipang sidlings. Ja. Atubangan sa ijahang bay daghan pa jud kadyo mga buwak. Ara ni siyang kakugihan. Mo ni guys kilid sa ijahang kuwan. Ijahang bay. Kaya ni sa ate ka. Pugihan guys. Mag-vlog na po ni siya guys. Pohon. Pohon guys. Nga patanong ka ng kani-kani oh. Mo ni jahang mga kuan guys. Jahang mga buwak guys. Na jahang nataran puno na kaajos buwak. Kailig po si Jack buwak. Ani mong po dani ni Jack magpangadyoan guys. Mungan hiko. Mapod. Nga daghan po kong buwak sa bay. Na guys.
pa sila guys. Kiyan yung tago. Mo niya mga pagumangkin guys. Pakita na mo kay mag-vlog na ba mo kuan Si son. Inday Cristel. Kana mag-vlog na sila son. Ug si Kuya Aide nga bana Kuya ni Ide ko no Kuya Ide. Pero wa din kayungit na ni siya. Nagkayungit na ko guys. Nagdang mga kuan ni ate guys. Kayungit siya guys, tanan. nakakaon sa Jollibee. Jollibee sa Dami kuan. ka dyan mga Lakli tanan. Karsada. Dami kasi sa mga buwak guys. Hindi ito gining cellphone. Kalit-kalit rami gari guys. So may nagkuhan nga mga ni jud mi. Kaysa buluon raman ng 120 kaya takto. ang gasolina makabot pa kay nangyati. Kuan. Ha? 120 ra ko wa may plano ko buluon ra ginunta. Hi guys! Bye-bye! Salamat sa pagbisita. Muli nami guys sa kuan guys dalagit. Amping! Na mubalik rami dani pon guys, nagmadag ko na ni diyang mga utanon kaya mong ang pangharbisan. Ako yung mga harvest. Pon guys, nagmanag ko na ni diyang mga utanon na mong pakiton. Balik rami dani pon guys. Amping guys! Salamat! Bye-bye te, bye-bye. Bye-bye! Out ang tanong. Bye-bye! Bye Mama Ruby. Bye-bye Col. Amping mo ha! Amping! Bye-bye! Sana me, te, bye-bye. Bye! Dari ko Oh. 2,000 years later. So guys, nakauli na jud mi guys, gikas laha guys. Nakailis na mi kay nagtaliksikan mi. Kay uwan dunan kasi kajuguan guys. Kanay magpasalamat na pud mi guys sa sige tanaw sa mo ang video katong nag-subscribe. Salamat pud kadyo ninyo. Jagwa pa naka-subscribe, paki-subscribe. Ajo kalimtik ka ng pindot ag bell arong ma-notify mo na napud may bagong video i-upload. Daghang salamat sa pagtanaw. Bye-bye. See you the next vlog. Bye-bye.